Usa ka pintor nga babae gikatahong gilabay patay sa usa ka atabay sa barangay Agos, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Usa sa mga kaubang construction worker sa babaeng biktima ang gitumbok nga person of interest. Sospek sa pagpatay sa biktima padayong gipangita sa kapulisan. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Najel Banyasya, pangu sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Lapu-Lapu City, makita ang kalisod nga giagian sa mga personnel sa DRRMO pag-ugat sa patayng lawa sa babay tungod sa kagamay sa baba sa tabay nga igo lang masud ang lawa sa tao. Ang kapulisan midangop sa DRRMO kay sila raman ang may kahimanan sa pagpahigayon og high angle rescue. Milanat gayud og pipila ka gutlo una nakuha ang patayng lawas sa babay nga bloated na kun miburot na ang itsura o giputos ang ulo niini og cellophane samtang ang katunga sa iyang lawas giputos og sako. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa mogawas ang autopsy result sa patayng lawas sa biktima. Autopsy report result ra gyud ato ang hulaton kung mga pila na ni ka oras na matay og unsay cause kay based sa atong physical nga nakita sa patayng lawas, wala man tay makita nga mga stab wounds or kanang gunshot wounds or kaning mga hematoma. Giila ang patayng lawas nga iya ni Winnie Katagkatag Papilyero, 47 anyos, pintor sa usa ka construction site. Ang kauban niya construction worker nga si Enrique Sibial ang unang nakabantay nga nanimaho ang tabay o gilangaw ug dihang iyang gisusi may nakita siyang paa sa tao. Ang tabay pipila lang katikang gikan sa bunkhouse sa mga construction worker diin stay-in usab ang biktima. Matod sa mga residente, sulod na sa pipila ka tuig nga abandonado kun wa na gamita kining maong tabay gani nagsilbi na lang kining labayanan sa mga patay nga hayop. Busa wa sila magdahom nga dinhi na nila makit-an ang patayng lawas sa biktima. Matod ni Enrique, niadtong Huwebes pa nawa si Winnie. Pipila ka gutlo human niini nakalalis ang usa nila kakaubanan nga helper laborer. Daghang kang lagong ba baho ko ano man di akong gi balik ko uli ko kuha og PC akong gibutangan ang PC og ganang hook para akong gi ana do sako akong gi ukay ang sako pagbira na ko sako paa man nakita nako ko positive. Apan ang gitumbok nga helper laborer gikatahong nakasibat na sa wa pa man maabot ang mga pulis. Stay-in usab kini apan lumad nga taga Mindanao. Ato ang nakontak ning mga silingan niya sa Mindanao kay I've been there man sa barangay kung asa ni siya na kuan sa Mindanao. So natay na kontak dito kay ang iyang pamilya dito ni balhin naman. So ang iyang mga silingan gi-describe ning ato ang person of interest as hilumon niya dili kay mugawa sa balay. Ang duha ka mga anak sa biktima uban ang ilang lola ug mga kabanay midangop sa buhatan sa mayor aron matabangan silang masikop gilayon ang gitumbok nga person of interest. Lisod kayo ang kamatayon sa among mama, sakit kayo ba nga unta mahatagan og gustisya malang unta mong hangyo nga madakpan ng datong suspek unta nga mo surrender nang ta siya. Mihatag usab og tabang pinansyal ang mayor aron mapahiluna ang patayng lawas sa biktima. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.